Karon magluto kong itlog. Isdas ka. Kay special eggs na. Itong itlog. Da, ka. Da, oh. Ya akong takob. Na may lamaw sa kaldero. Muna ang akong taklob kaya di dako magkaha. Na may lamaw subtang mababoy. Ay taklob na diha. Muna kung sa itlog. No? Jumong. Luto na ka sa imong itlog. Namusa na ka? Di mo na ginuag imong itlog ha? Namusa? Ako. Dama ko itlog ka buok. Dama ko ka itlog ibitay. Ako na lagi kuhaan kay bisig. Dako mo pikas kay. Apikas ka bay. Kaya ko itlog sikreto. Ipaka ning lamok kang usama nako. Jumbo ni isa. Ano ko sa akong itlog? Tinidor, utara, tinidor. Igual na kanya akong luhod. Basta ka. Igual ko na akong itlog. Baliw na to, baliw. Kanya akong utara. Baga, kanya akong tinidor, baga ni. Magkuno man eh. Yang nagkukay sad. Baga sa naong. Abit na maluto. Ako ang kuhan. Muna akong utara, igual na ka, tangan na. Nangapangag na tungkol sa katiguang. Una pa nila ako. Siguro mga 120 na ni katuig. Pero 120 ang iyang ang punuan. Pero des ako mga 10 years pa na sa kuha. Sikop tirana. Sikop ba? Itlog. Itlog sa manok. Dili itlog nako, itlog sa manok. Kaya na sa pagdungag, binisaya. Kung na tambalan nga binisaya, ako mudungag yan po kong binisaya. Luto na. Init man. Akong itlog naluto na kay gigutom ko maayo naglaway na ko sa akong itlog. Subscribe mga unta kay rama po pinising.